Guys, natadri karon sa kayo-kayan mga kababard. Talay kong pulo kay sponsor man ta sa kuan guys sa City Club Grass. Usa ko sa mga speech ba. Wow naman! Wow! Ay, Wow! sa tamo joke-joke ron kay serious na ron. Hindi totoo yan. Sponsor mo to sa Bola lang yan. City Club Grass. Basa ko sa ikadawang pagbasa ba. Ikadawang basahon. Pulo ano nindot. Kita ta. Kita sulod guys. Ano nga pulo? Pulo. Oh. Pila ni? Jakit mo. Boleh katong tama rin dito? Tama na sa bukton ba? Laya mo? Salaya may tama sa bukton guys. Igang mo gupit mo. Pero mo silip yun. Bukton ba? Tapos layan guys kay buka ngayon sila pulo guys. Tagtas man. Igang mo na. Kami katong tamang respokton ba? 1 hour later. Kana kaya lang okay dari mga kababard. Pulo. Kini undot ang kani. Out man design. Agoy, man sama. Uy. Pwede si Estrada. Nih. Uy. Orang si atungang oh. Si Garol ba? Menok. Pili na ko. Dugay yung pinili guys. Palit rin ko. Karsunis. Yatay. Ako maangay. Yung karsunis na lang palit. T-shirt na lang ko yun eh. Kaguro eh. Good luck na ko. Guys. Ano ba ko guys, basta maghaway ko microphone pag live day ko guys, tanawa ko yung ba kulbaan ba ko kalipangon na ba ko basta makulbaan ko guys, haway ko microphone ba